Mga kabaro, may hapon mga kabaro, no? Mag-booking na po K9 mga kabaro, no? O ang luyo magud sa Coastal Road. Karon mga kabaro, hapon karon, no? Yeah, amo ning adto na Coastal, no? Let's go K9. Oops. Uy. Tanayin. Uy. Adto na mo Coastal Road mga kabaro, no? Oops. Let's go. Tanayin. Tadil ka. Three. Oh, no. Practice, nag-practice. Ang ikaw mga silingan. Takinin. Let's go. Ta. Oops. Diri mi sa ano, diri mi sa luyog sa mong balay mga kabaro, no. To. Uy, nairo loy. Yeah. Oops. Ta. Ading Coastal Road. Oops. Kita kanin. Ta. May dalan sa luyo mga kabaro, no, sa Amua. Luyo ko sa mong balay. Coastal Road, ano? Oops. Okay. Oop. Uy, nay, may hapon, nay. Hagi minay ha. Sarge! Ta! Kiss. Oops. Ta. Tarain. Ngi ka? Ngi. Aklama kaning mag-walking mga baro kay K9. Ihi, libang. Oops. Ta. Tarain. Nah. Oops. Uy. Tarain. Nin. Tarain. Dali na. Tadi ka na digilo kita. Uy. Ay lusot diri ah. Dali. Pwede mo sukat diri ah. Did-in na siya? Did-in? Pero pa doon dito sa luyo na ano? Sa court. Dito, sa Pikas na dalan. Ah, dito sa Pikas dalan. Sige, tara nain. Sa agad gamay. Kuya, asa pa adto ang court? Asa na dalan? Diri ah? Oo. Hey, thank you ah. Nain. Oy, isimhot ah. Tara. Nain. Mga kabaro, no? Padung ni sa Badjaban Village. Uy, dilagion mga kabaro, no? Oops. Agi ni ha. Oops. Tara Nain. Ta. Oops. Nakita no? Uy. May hapon. Nain, ayaw Nain ha. Ayaw Nain. Psst. Nain, ayaw Nain. Oops. Nain, Julia. Kamil daw. Hello doggy. Give me dog. Nain. Sana. Lagi kayo encounter. Ay, pista dali oh. Uy. Tara Nain. Unami. Ayun na nakilaki na. Pista karon dali ako eh. Katong Domingo lang. Ay katong Domingo siya nga oy, wala ko kapamista. Agi mi koy. Siya nga oy. Hello. Siya nga oy. Dito, Coastal na ako. Oops. No, K9. No. Salida. Kali. Uy. Oh no. No. Oops. K9. No. K9. Really. Hello mga bata. Ay, magbaro no.
Gudyaw. Pwede makaagi na kustal? Dito pikas? Ah. Sige. Tara kinain. No. Tara. Pikas lang tagi. Oops. May mga kabaro. Sa karon. Uy. Sa. Oops. Huwag mo maning Coastal Road mga kabaro. Grabe yung idol kay sa balay. Oops. Idol kay sa balay. Ano na yun? Oops. Oh. Wala may dito mga kabaro. Crowded kayo dito sa kabaro. Oops. Oh, matina applyan ni Amua. Murag. Ang luyo mo na mo dari sa may convenience. Coastal Road lagi di mga kabaro. Ay, ero dia. Oops. Ah, kabaro. Uy. Pakustal na ka no? Uy, hapit. Ang taas na dahil sa. Oops. No, kinain. Taas na dahil sa kuhaan dahil mga kabaro. Uy. Katumblas pag anhin ako manggod. Ang Coastal Road. Dara ka na pa na ipa. Ay, ito doon ako ron mga kabaro no. Dakuan na rin kumanan eh. Takinain. Wala. Uy, ayaw. Taas. Tara 9. 9, tara 9. Saka dia. Okay, let's go. Let's go. Uy, di magkapay-lapay, Loy. Muna yung mga kabaro. Yeah. Mga batang Gudyaw. Muna yung community dito sa Gudyaw mga kabaro. Hindi naman sila bad karon, ganang negosyo naman sila. Wala na nagapangayo. Og sa karon mga kabaro. Dakuha na ka. Dakuha na kayo nagtatrabaho no. Ang Coastal Burag andito na lang gyud. Na mga kabaro. Ayaw Loy. Dili Loy, dili. Naguya gini bataan. Ano ba ro? Dat sa una. To pag vlog na ko kana pa diha mga kabaro no. Ayaw Loy. Kana pa diha mga kabaro no. Og sa karon taasa na dai. Taasa na dai sana. Stilam Loy. Ay pagsaba taasa na dai sana human dai. Hello, may hapon. Taasa dito dai dapita oh. Nya kay hapon man karon taob siya mga kabaro no. Uy. Tara na, walking tanay. Hapit na gini siya magsumpay ko no? Hapit na gini kayo ba? Duulan na lang sa kuwa no? Grabe na yung mga kabaro. Nagdari ah. Uy. Tara 9. 9, tara 9. 9. K9. Ta. Let's go K9. Oops. Ano dalan dari pagawas. Pwede mo naog diha ah? Yes sir. Pwede mo naog? Tara K9. Tara 9, daog na 9. Nairo. Allah. Hero. Tara 9, naog ta 9. Hello. Tara 9. Pwede na pistol. 9, tara 9. Andon lang. Hinay na. Oops. Uy. Ito. May hapon, agimi. Agimi ha. Kinain? Oo, cute. Tara 9. Mga kabaro, no? Oops. Tara 9. Hello. Ya, may hapon ya. Agi kuya ha. Hello.
Oh, may hapon. Agimi, agimi. Mga kabaro, nana dali sa community sa video mga kabaro. Oops, agimi ya. Hello. Oops. Hello. Agiloy. Agimi ya. Oops. Tanay. Oops. Hello, may hapon. Agi ko. Agi ko. May hapon. Hi te, agi ko te. Oy. Hello. Oh, sa kilo lang. May sa kilo lang. Sa kilo lang. Yan mga kabaro, ano? Pagawas na mga kabaro. Kung saan ka ron? Oops. Walking, may hapon. Walang lami mga kabaro, no? Kaya ka-walking ta. Oops. May hapon te. Ayan. Oops. Hello. Oops. No. Oh, hello. Hi to my vlog. Hello gang. Sa kinin. Oops. Oh. Pila pa may minuto ang kinain nag-vlog mga kabaro sa mong luyo. Taas ay halhala mong kinain, no? 11 minutos. Tara na. Lipot. Kaganahan ako ni mag-vlog mga kabaro. Kaya naman kung ano, pag mag-walking kanya mag-vlog, malibot ang tanan mga kabaro. Na-exercise na po siya. Mali mga kabaro. Uy, nagdula. 3 by 2. Koy, may hapon koy. Agi ko ha. Oy, agi ko. Hello. Agi ko koy. Sakinain. Oops. Nya mga kabaro. Uy. Nagdul-dul na ko sa kuwang area mga kabaro. Oops. Hello. No. Kinain, no, kinain. Hoy! May hapon, goy. Kailan si motor ba? Kailan na ka ba? Og sa karon. Paulay siguro, goy. Gawas ano? O magpa-crossing siguro ta. Taas-taas niyo ba? No vlog. Crossing daw mga kabaro ano. Hello. No. Oops. Tara, ginain, dili lagi. Ayaw ano babae, pasakitan ra ka na, dali. Dali lagi diri. Kinain, no, kinain. Iyo dia. Agi kinain, may hapon. Kinain, tara kinain. Tawaking lang ta. Tara. Oops. Gawas ano. Hoy, dili ah. Dili. Ni kinain. Hoy, oops. May hapon. Sa kinain. Tuh. Hoy! May hapon, Sarge. Ayaw mga kabaro, no? Huwag sige na yun. May hapon niya. May hapon. Sigot ako mga kabaro, no? Kung sa karon, sila nag-uyod og bata, ako nag-uyod giro. Loy, shout out sa inyo, Loy. Hoy. Pasakyan naman yung dami. Dubai. Pakinain. Gisingot ako. Pag among kinain, good. Tara nain, asa itong ruta nain. Dia, ihi nain. Good. Ang purpose mo kaning walking mga kabaro. Ayaw mong alaga nga dug. Ero. Ayaw mong alaga nga ero. Kuan.
makaihi, makalibang, ihi. Baro. Di ba? Alright kayo. Dago ay singot. Doon rin Coastal sa mua. Ito mong ipakita mga kabaron. Ang Coastal Road. Pero tinagin dula sa mua. Wala na. Oops. Sa karon. Oop. Tanain. Walking tanain. Si K9 hal-hal na kayo, no? Kaya sama nain. Muli tagbalay nain. Ha? Saman. Oops. Saman, muli tagbalay. Ha, lipot ang tanain. Asa man ta? Hello, hello mo sa akong vlog. Hello! Ha? Kabaro Andy. Oh. Kabaro Andy. Nabaro. Andy. Thank you. Tanain. Lipot sa K9 mga kabaro, no? Kini Mindro di sa playa, Matina Playa mga kabaro, no? Matina Playa Elementary School. Oops. Hello ya, nay hapon. Oops. Long shot. Oops. Tanain. Oy. Nagpakilid among K9, no? Sige, jaga K9, kilid. Jaga kilid. Tanain. Layo-layo yun. Wala ako nagsugod kanina sa balay kay among silingan dagang egg music mga kabaro, ano. Motor dito ko nagsugod sa tunga na. Oops. Doon lagi ako sa balay mga kabaro, no? Siguro doon lang sa balay ang pagitan sa karon. Uy. Hello gang. Mga kabaro, o karon. Ako sa ni pakapuyon si K9 kay kung di niyo ni pakapuyon. Unyang gabi eh. Oops. Hello. Hoy, may tingog. Pagaw siya. Tanay. Bisa mo mga baro, dami yung nag-massage, no? Bagian mo nag-massage to sa karon. Taray. Sigot-sigot mga kabaro, no? Dagko na iksingot ng gawas karon mga kabaro. Oops. Sa to. Ihinain. Lipang ka? Oops. Sanain. Ta. Isa na simutan ni mo na. Ay. Ayo. Hi Chip, agi ko Chip. Boss, pingapon. Sulod tadi ako. Sa karon. Sige. Dai, pwede mga ibutong, Dai. Pwede mga ibutong. Oops. Paginain. Oh.
Lipo na tas ako na baro no sa smile. Kaya mong kinain. Nga mong kinain. Grabe ano. Ah, tara na yun. Tara na yun. Cats for lives mga kabaro ano. Ah, hangak ka lagi. Ah, hangak na yun. Isa. Bakta sa amin no. Marag puray ulay sa amin sa lats. Ah, 20 minutos mga kabaro. Grabe nang hangaka no. Tara na yun. Nain, tara. Tapoy na. Okay. Ano? Tapoy na mong kinain mga kabaro no. Tara. Kapoy na no. Ako mo mga kabaro, gisingot na po ko. Huwag mong kinain. Uy, kinain. Kapoy na no. Kita na siya og bugnaw. Talibutan tayo dito na yun. Hi babe, may hapon. Dito na yun. Tagkilibang ano. Libang unta ka na yun. Alam niya sa hangin na ibuyag eh. Gikan muna sa dagat mga kabaro no. At bang dagat na coastal road niya dagat. Ito na yan. Paihiyo lang ako busa. Oops. May hapon. Kahiyain. Hita tag-kahiyan na. Tara na yun. Ito yun eh. Sa Lots for List no. Og sa karon. Yan. Kadaghan sa gitambak ng taxi no. Tungod sa pandemic. Nalugi gini. Kaya patindigana. Mga kabaro. Maligaya taxi mga kabaro. Nani, libang na yun. Libang. Ika malibang? Libang na yun. Libang na yun, libang. Libang. Gabi ang agaw eh. Libang na nine. Libang na. O mga kabaro, putlong sila ko mga kabaro no?